Jesus. Kini tanan Ginoo akong gisalig gitugian kanimo ang tanan sa pangalan ni Jesus. Amen. O gihangyan nako ang magdala sa mga alawiton. Praise God! Hallelujah! Andam na ba ang tanan nga modaig sa atong buhay nga Dios? Hallelujah! Ang tanang andam na masigit og hallelujah! Praise God! Atong tayo na itong buhay nga Dios. Kanang ibalin ha sa Salmo 95:1. Daling kamo, dayon ta ang Ginoo. Mag-awit kita nga malipayon ngadto sa Dios nga atong tigpanalipod. Muduol kita kaniya aron pagpasalamat ug awitan ko siya malipayong mga awit sa pagdaig. Hallelujah!
makabuhat, Lord God, sa mga butang Ginoo nga wala nimo kahimot-i, Lord God. Pero kay Lord, ikaw Ginoong Diyos, ang Diyos na balaan, ang Diyos na gamhanan, ang Diyos na mapasayloon, ang Diyos na maluluyon. Unang Lord, ikaw ginaday, ginasimba karon Ginoong Diyos. Karong nga Ginoo, paminawa Lord God ang mga awit, mga sulti Ginoong Diyos sa ilang mga katawhan Ginoo, kuno sa kakamaayo sa ilang kinabuhi Lord Jesus. Mga pagpasalamat Lord sa ilang mga katawhan Ginoo, paminawa Lord God. Gamhanan ka nga Diyos. Balaan ka Diyos. Sa walay katapusan. Takos ka Ginoo. Takos kayat Lord na ikaw simbahon. Tungod kay ikaw ang Diyos nga tigpanalipot. Ikaw ang Diyos nga kanunay nga nagauban ka namo. Diyos ka sa tanan. Hari ka sa tanang hari. Gamhanan ka sa tanan ng mga gamhanan, Lord God. Buhi kayong ka nga Diyos. Unang ginapataas na mo ang among mga kamot, Lord. Nagpataas kami karon Ginoong Diyos sa iyong buhi ngalan, Jesus. May gugmaon ka, Ginoo. Unang ikaw simbahon, tanang mga pagdaig, pagpasidungog, alang o alang lamang gayod kanimo, Ginoong Diyos. Kinsa man lang kami sa iyong mga tubangan, Ginoo. Wala gayud kami mabuhat, Lord God, kung wala ikaw. Unang kining tanang mga pagdaig, dawata kini Lord God. Dawata kini yung mga pagdaig, Ginoo. Tanang kadungganag kahimayaan, Lord God. Diha lamang gayud kanimo, Ginoong Diyos. Hallelujah. Dalagan ka, Diyos. Praise the Lord, hallelujah, Lord God. Imo tanan kadungganan, himaya Ginoo, kahong imo ang tanan Ginoo. Salamat sa imong presensya Ginoo sa among taliwala. Salamat ikaw nagaubat ka namo ug ang among mga pagdaig Lord God bidang at bidya sa imong trono. O Lord God, ikaw nalipay Ginoo sa mga pagdaig sa imong mga katawhan. Salamat Ginoong Diyos sa imong pagkamaayo sa among kinabuhi. Dalaygon ka sa walay katapusan, pagkabayawon kayo ng imong ngalan sa tibuok kalibutan Lord God. Ikaw ang Diyos nga buhi nga among gilagaran. Diyos ka ni Abraham, ni Isaac, ni Jacob. Ikaw sa mga mong Diyos nga gilagaran Ginoo nga tagiya sa mong kinabuhi nga nagahatag ka namo gininhawa. Nagaatiman ka namo Lord God. Wala nagapasagad ka namo. Ikaw ang Diyos Ginoo nga among gipasalamatan ini kapitanan. Dalaygon ka sa walay katapusan. Lord Jesus, ikaw ang imong ngalan kayo mao kayo mabayaw ni nga dapit. Mabayaw ka sa mong kinabuhi. Pasidunggan kayo ng imong ngalan Ginoo. Dalaygon ka, O Diyos, dalaygon ka. Lord, hindi nga kabuntagon, magapadayon kami sa mga panibahon, Ginoo, magatuon sa imong mga pulong, magapamating, Ginoo. Lord, ikaw magalamdag sa matag usa nga huna-huna, Ginoo, mga salabutan, nga masabtan namo ang imong mga pulong, Ginoo, ug may tisog kini sa matag usa namo kasing may kinabuhi hangtod sa imong pagbalik nga kami mga lagad nga dasig, mga lagad nga mga padayon gayon hangtod sa katapusan, Ginoo. Ikaw lamang ang among pasidungan, gisalig namo kining tanan na mahal sa ngalan ni Kristo Jesus na among Diyos. Amen. Praise the Lord. Lingkod na mga igsoon, ug magandamo ng atong mga kaugalingon sa pagpamati sa pulong sa Ginoo. Hallelujah. God is good. All the time. Maayo gid kayo ang Ginoo. Hallelujah. Kamusta mo mga igsoon? Amen. Maayo kayong Ginoo, no? Salamat sa Ginoo nga kanunay gid siya nga
nagatiman sa matag usa kanato ug nagahatag kanatong kusog, kaligon, kadasig nga diha sa pag-alagad kaniya. O na nga magapadayon gayud kita sa pagsimba, sa pag-alagad sa Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen. Mao na nga ning kabuntagon, dili ta magalangan dinhi atong pag-ablihan ng atong nga Biblia dinhi sa 1 Corinto Kapitulo 10 versikulo 31. Nagaingon dinhi mga igsoon, busa kung magakaon kamo o magainom o magabuhat sa bisan unsa buhatan ninyo kining tanan aron sa paghimaya sa Dios. Ang ato ang topic, do all things to the glory of God. Buhata ang tanang butang sa paghimaya sa Ginoo, alang sa kahimayaan sa Ginoo. Now, ini nga sunod nga Sabado, karong maabot nga Sabado, di ay nga mao na gyud ang ato ang dako nga pagpasalamat sa ato ang buhi nga Dios. Mao na nga andamon nato ang ato ang mga kaugalingon, andamon nato tanan ang ato ang mga pagpasalamat ngadto sa ato ang buhi nga Dios.